Okay, takna ni si Bihang DXMU-FM, alas 7:16 na sa kagabhion. Yes, hapit na gyud ang atong oras, no? Pila na lamang ka minutos ang nahibilin alang sa atong programang Harana sa DXMU-FM. Yes, hantod kita alas 8 sa kagabhion. Today is again Sunday, matag adlaw nga Domingo, alas 6 hangtod alas 8 sa gabi. Mao ang atong programang Harana sa DXMU-FM. Ato lang i-remind ang atong mga empleyado sa Central Mindanao University ug mga adlaw aduna na usab kitay flag raising ceremony nga mahitabo sa University Convention Center. And by the way, here's another song. Kani mo gini ang pinakauna nga awit nga akong nahibaw-an. Awit sa Harana. O okay, dili magud nako ni kapanahunan gyud, di ba? Dili man ni kapanahunan sa mga batang 90s ang Harana songs. Na-introduce lang ni sa ako tungod kay ako ang nag-handle og after kang Sir June Kabahog, murag ako iyang gitagaan og tahas nga mo replace or mo puli sa iyaha nga mo handle aning programa ha. So, wala ko'y choice, daghan ko gipang praktisan, pero kanigong usahay ang pinaka sikat nga Harana song. So, hinautot nga atong mga kabatanunan karon, no? Kabalo ba ka mo ani nga kanta? Usahay magadanggo ako nga ikaw ug ako nagkahigugmaay nganong damguhon ko ikaw damguhon sa kanunay sa akong kamingaw usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Nganong damguhon ko ikaw damguhon sa kanunay sa akong kamingaw usahay magamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da ang gugma ko kanimo